The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 3:16 says, For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth on him shall not perish, but have everlasting life. John 3:18, He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Acts 4:12, Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Matthew 7:13-14, Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow and the way is hard that leads to life. Only few find it. John 3:3-7, Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Hebrews 11:25-27, Choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the passing pleasures of sin, esteeming the reproach of Christ greater riches than the treasures in Egypt, for he looked to the reward. By faith he forsook Egypt, not fearing the wrath of the king, for he endured as seeing him who is invisible. 2 Peter 1:4, By which have been given to us exceedingly great and precious promises, that through these you may be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. Before we start our Bible study today, kinahanglan ang atong pagsusi sa tagsad-tagsa nato kakalag. Kung nanaba kita mga sala nga nabuhat nining adlaw, kini kun dili nato isugid, makababag lamang sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa ato gamiton dayon ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you're facing is not naming your sins, but it is using your free will so you can make the most important decision in your entire life, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31, nagaingon sa in English, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. So, nining higayuna, magampo kita sa hilom. Let us pray. Amahan namong langit, no, nagapasalamat kami kanimo, niining lain sa mga adlaw nga imong padangat kanamo, niya pa kami sa mayong panglawas, o napay kalantip sa among pangunahuna, kining tanan gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, imong kortesya, imong grasya. Salamat. Dili kami takos niini, o Dios. Bani kami nining adlaw sa among pagpadayon sa among spiritual momentum, pagtuon sa imong pulong,
pinagi sa pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan atong mga higala, atong mga subscribers, atong mga igsoon diha ni Kristo, our fellow believers. Welcome once again. We are still on our subject entitled Decision and Purpose of the Christian Life. Now, atong ipadayon, katong atong gibiyaan kagahapon, dinhing bahin sa, atong higayon nga ikaw, midawat, mituo kang Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas, you were baptized by God, the Holy Spirit, and that occurs at the moment of salvation. Kung dili kini experience, not speaking in tongues, not having an emotional action of some sort or another, dili. It is not even ecstatic, dili. It's not emotion, wala pagbati. Ang nahilambigit ni, it is not something nga atong masinati. Now, paminaw, it is something that God does for us. Mao kana ang punto. Buhat kini sa Dios alang kanato. Ayaw kalimot nga blessing comes from what God does for us. Always remember that. Never does blessing come because of what we do for God. Dili. Whether it is legitimate or not. Wagi labot ka ng atong mga nabuhat nga maayo alang kunuhay sa Dios. Kaya kana gani lihok magana sa relihiyon. That is religion's principle. Buhat tao alang sa Dios. Apan ang Christianity is just the opposite. Buhat sa Dios alang sa tao. Now, of course, this does not in any way destroy working around the church. Like, imong panuktok sa mga puntahan or whatever people do, it's ilang gituan, alang kunuhay kanang buluhato na alang sa Dios, and in some cases really is. This is not even the issue. Dili yun ni mao ang issue. The issue is that when you reach certain stages of spiritual growth, naibaw naman ka niya itong tulo ka ang sa espirituhan ng pagtubo. Now, kay kining pagtubo ng espirituhan, this is part of our ambassadorship ngon nga mga Kristohanon. So, that when you reach certain stages of spiritual growth, you will have certain production. Now, kining maong binuhatan nga maayo is not a means of receiving blessing from God. Dili. Okay? The means of receiving blessing from God is in your spiritual advance. Sa imong pagtubo nga espirituhanon, in cracking the maturity barrier in super grace A, super grace B, and on to ultra super grace. Og ang eternal reward buhi gyud labas as fantastic blessings in time. Madawat na nimo samtang niya pa ka dinhi sa panahon. They are not going to come from the things that you do, but inevitably and always there is a simple principle na simply ano nga prinsipyo. They're going to come from God and what God does for us, never what we do for God. Klaro na nimo, ha? But what God does for us, unsay gibuhat sa Dios alang kanato or nganhi kanato. Paminaw. And listen very well. There is no such thing as bribing God or receiving from God on the basis of what you do. Wala. Di gyud magsilbi ang ato mga mayong binuhatan. Okay? And do you know what? There is no way
that you are ever going to receive one thing from God. Binasihan sa imong mabuhat. Legitimate, ordered, and commanded by the Word of God. Kaya binimo, ang tanang mga mando, all commands of the Word are based upon spiritual advance or spiritual growth. And spiritual growth is doktrina nga naa na diha na pundo sa imong kalag. O akong sublion, this does not preclude works. Okay? This merely clarifies the issue of works and also makes it a very obvious motivation. Klaro, dayag kayo nga pagdasig, normal motivation rather than a stringed motivation in life. Inumdumi katong tulo ka adjustments nga himuon sa tao ngadto sa hustisya sa Dios. Ato maninggi syorten nga satjog, ratjog, ug matjog. Salvation, rebound, and maturity adjustments to the justice of God. I hope hindi na nimo makalimtan po. Now, the failure of certain ones in the human race does not abrogate the integrity of God. Ang mga kasaypanan natong nahimo sa miaging panahon, past failures on the part of anyone are our own failures. Atong kaugalingon nga mga kasaypanan does not abrogate the integrity of God. Mo kani ang mga punto nga akong gisgutan niya pakita sa unang bahin. Secondly, sa ikaduhang bahin, ang pagkamasaligan sa Dios, God's integrity, dili kini makansilar tungod kay naay mga tao in the human race nga misalikway kang Ginoong Kristo ingon nga ilang manluluwas. Mao na ikaduha. And thirdly, ang pagkamasaligan sa Dios, God's integrity, dili makansilar tungod kay ang mga naay mga magtutuo nga napakyas sa paggamit sa mga logistical grace provision sa Dios or lack of integrity in mankind does not ever cancel the integrity of God. Di yun. Mo na ikatulo. O fourth, salvation adjustment to the justice of God mo resulta kini sa pag-isip nga pagkamatarong, imputed righteousness. Now, ang maladjustment sa tao ngadto sa kaluwasan, in other words, in English we say salvation maladjustment, mo resulta kini in condemnation from the justice of God, of course. Klaro man na kaayo. Salvation maladjustment can be everything from walking in the aisle, raising your hand, weeping tears of repentance at the altar, ang imong pagpasakop og simbahan, paghatag og salapi ngadto sa simbahan. Any system of salvation by works, be baptized for salvation, any kind. You add anything to faith in Jesus Christ, you have salvation by works. Ug busa, gikasubo ko sa pagtugan kanimo, there is no salvation. Wala. Di yun imo maangkon ang kaluwasan kung mao ka na. Mao kini, akong balikon, nga kini mao ay prinsipyo sa grasya. The principle of grace. Unsa gisulti sa pulong sa Dios? Philippians 2, Ephesians 2, 8 and 9. Unsa gisulti? For by grace are you saved through what? Through faith. That's it. Pinagi sa pagtuo.
Not by any psychological activity, not by some public demonstration, wala. Now, unsay ikalima? Ang ikalima, ang hustisya sa Dios mao kini ang tinubdan sa panalangin o pagtunglo. It's the source of blessing and cursing. Apan ang hustisya sa Dios is never neutral, doing nothing. Sabtag yun na. That's a very important principle. Now, ang hustisya sa Dios mao ang tinubdan sa panalangin o sa pagtunglo. Apan ang hustisya sa Dios nunca gyud, nunca, never neutral, meaning doing nothing. Na ikaudom ang punto. Therefore, whether justification or condemnation, ang pagkamasaligan sa Dios gimintinar. It is maintained. Kanunay gyud nga ang pagkamasaligan sa Dios is maintained. Kanunay, maintained gyud. Now, glorification of God demands the maintenance of the integrity of God. Glorification of God from the time niya to pagkalaglag sa tao to the end of history, kini may kalabutan sa sa pagkamatarong sa Diyos, masaligan sa Diyos, the integrity of God. Ikapito, the very function of the justice of God maintains the integrity of God. Now, idugang kining maong punto nga kamatuoran nga ang pagkamatarong sa Dios mao kini ang magbalantay sa hustisya sa Dios. The righteousness of God is the guardian of the justice of God. But ang hustisya sa Dios mao ang kanang gwardiya nagabantay sa mga kinaiya sa Dios. So, the very function sa hustisya sa Dios maintains the integrity of God. So, I hope na sabtani mo na. Ikawalo, sanglit ang Diyos, awa may kinutuban. It is infinite, eternal, hangtod naman siya sa kahangturan. Dili makita o dili masabtan. God is eternal, infinite, invisible, and incomprehensible. Gikinahanglan for God to reveal Himself to mankind pinagi sa pulong sa Dios. Namo na. Ato maningiton na usab is ining puntuha nga mo padayag yun ang Diyos nganhi ka nato. Anong mo kawan atong hisgutan nga God exists, God reveals Himself, God makes sense, God has a plan, and you are the object of that plan. And because you are the object of that plan, you owe God a hearing. Utangan ka. Gikinahanglan yun mo ang pagpaminaw sa iyang pagtudlo sa iyang pulong. So, ikawalo. Mao ni ang atong isugutan, ikawalo. Sanglit nga ang Dios way kinutuban, hangtod na siya sa kahangturan, dili makita o di masabtan, gikinahanglan gid sa Dios nga siya mopadayag siyang kaugalingon nganhi kanatong mga sakop sa kaliwatan sa tao pinagi sa iyang pulong. Okay? So, let us review this time and see if we have that many. Let's review it again so that we will all be on the same basis, and then ato ipadayon kining maong prinsipyo. Una, ang kapakyasan sa pipila ka mga kanang sakop sa kaliwatan sa tao does not abrogate the integrity of God. Now, of course, God's integrity, muna ikaduha, is not cancelled tungod kay
anaay mo salikway kang Kristo ingon nga manluluwas. Ikatulo, ang pagkamasaligan sa Dios dili kini makansilar because believers fail to utilize logistical grace. Dili. Ikaupat, ang pagkakuwang sa pagkamasaligan, lack of integrity in mankind, kanatong mga katawan, dili kini makakansilar sa pagkamasaligan sa Dios. Ikalima, while salvation adjustment ngadto sa hustisya sa Dios maresulta sa pag-isip o pagkamatarong, salvation adjustment results not adjustment kundi maladjustment. Salvation maladjustment results in condemnation from the justice of God. So, sa ato pa ang isyo mao gyud ang pagtunglo o panalangin. Cursing and blessing are always the issue. Okay? Alright, ikaunom. Therefore, ang hustisya sa Dios mao kini ang tinubdan sa panalangin o pagtunglo. Apan ang hustisya sa Dios is never neutral, doing nothing. Okay? Ikapito, therefore, but the justification or condemnation, ang pagkamasaligan sa Dios, maintained. Ang ikawalo, the very function of the justice of God maintains, mag-maintinar yun sa pagkamasaligan sa Dios. Ikasiyam, ang Dios sa ato nang gipadayag nimo way kinutuban, hangtod ni siya sa kahangturan, dili makita o dili masabtan. Mao nga siya nagapadayag. Siyang kaugalingon pinagi sa iyang mga pulong. Mao kini atong itunan. Therefore, it is necessary for God sa pagpadayag siyang kaugalingon nganhi kanatong mga katawhan, mga sakop sa kaliwatan sa tao. Ug iya kining gibuhat in one way only, pinaagi lamang sa iyang mga pulong. He does so in one way only, through Bible doctrine. Ang pulong sa Dios then becomes the great issue. Musta? Mao na kini ang dakong issue. Ang imong sayod sa pulong sa Dios, sa kamatuoran, knowledge of doctrine, versus ang way pagkaalamag sa doktrina, mao kini ang matawag nato the most fundamental principle sa kanang Kristohanon nga paagi sa pagkinabuhi. Either you learn or you do not learn. Okay? Imo ra man ang kanang kagawasan. Mahimo god og dili. Mahimo pod og magkakat-on ka. Either you are positive or you're negative toward doctrine. Duha ra mo gud ka. Kapilian nimo, mag-negatibo ka ba o mag-positibo. Either you possess doctrine in your right lobe or you do not possess it. That is the issue. Kita nimo? Mao gina ang issue. Okay. Adto ta si kanapulo. Ang ingnunta, ang unsay sulod diha sa Biblia, unsay gisulti o gitudlo des Biblia, nagapadayag and vindicates the integrity of God. Ang diha sa gipadayag diha sa Biblia reveals and vindicates the integrity of God. And obviously, never vindicates human integrity or human function, of course. And you will allow this, you allow this all the way through. Nga kadtong napanalanginan o kadtong
truly great spiritual elect, Apostle Paul, nga mao ang tag-iya niini, they are because of unsa? Because of the great provision for grace diya sa policy from through which the justice of God provides blessing. And that starts at salvation. Musugod diha sa imong pagkaluwas. By grace are you saved through faith. Ang grasya, kanunay gyud nga magpabilin nga mao'y policy sa hustisya sa Dios in providing blessing to mankind. So again, ang punto numero 10, ang sulod diha, the content of the Bible nagapadayag and vindicates the integrity of God. Ika-11, through comprehension of doctrine, pinagi sa imong pagkaton, pagsabot sa pulong sa Dios, we learned atong makatunan gyud ang pagkamasaligan sa Dios, and we learn to adjust. Magpasibo kita, magpauyon kita sa hustisya sa Dios. Ang tibok natong kinabuhi, by the way, when it is correct, kung sakto, husto, nasibo sa kamaturan, and operates on a proper way, it's a matter of constant adjustment ngadto sa hustisya sa Dios. Or, in other cases, instant, diha-diha gyud nga pagpasibo ngadto sa hustisya sa Dios. Kasabot ka? So, ang kaluwasan, por ejemplo, mao ang pagtuo diha kang Kristo. Sa diha nga kita mutuo diha kang Ginoo Kristo nga atong manluluwas, we have instant, nakita nimo? Diha instant adjustment to the justice of God. Now, bahin gani sa rebound ang imong pagsugid sa imong mga sala. While it occurs, salvation is only a one-time decision, of course. Kasara man may tabo. But in the case of rebound, kini adlaw-adlaw. Constant decisions. Either imo isugid or dili. You see? And these decisions are also instant adjustment ngadto sa hustisya sa Dios. Apan, ana ay lain nga kanang klase which is a continuing thing. Unsa man ang imong pagtuon sa pulo sa Dios on a consistent basis. Consistent, persistent, regular, daily intake of the Word of God. The intake of the Word of God is the maturity adjustment ngadto sa hustisya sa Dios. Of course, it takes time. Mo Google kini og mga panahon. This takes consistency. This means kanang imong daghan kang atubangon sa nga mga pagsulay along the way aron sa ingon yana to make sure nga ang pulong sa Dios always has the highest priority in your life. Kaya kini is extremely important. Ayaw na yun ang kalimti. The doctrine has number one priority. So, point 12. I hope you're taking down some notes there. Maximum doctrine resident diha sa kalag, pinagi sa adlaw-adlaw nimo nga pagtuo, paggamit sa pulo sa Dios. Namdong ka sa operation BS unsa kanang nadili kay BS, study, learn, believe, and apply. SLBA, ayaw na nagalimti. Kini appeal na mangudan sa grace apparatus for
perception or gap. Now, akong balikon tong point 12. Maximum doctrine resident niya si mong kalag, pinagi sa adlaw-adlaw ni mong pagtuon sa pulong sa Dios, is the attainment of maturity adjustment ngadto sa hustisya sa Dios, was maximum blessing from God in time as well as in eternity. Now, number 13. Man by man's efforts, pinagi sa iyang paningkamot, seeks to acquire human integrity. Ang tao, God, is constantly using his energy gamit sa iyang pangunahuna, gamit whatever he has to acquire human integrity by activity. Now, kining maong mga kalihukan is maligning God and ignoring grace. Kita niyo ba? There is no true integrity, but it's always a grace issue. There is another type of integrity. However, that's establishment integrity. Ang imong pagkamasaligan ngadto sa katilingban. Now, here's another principle. This, by the way, all deal with the integrity of God. Nagalambigit kini sa pagkamasaligan sa Dios. Una, ang pagkamasaligan sa Dios is infinite, way kinutuban, absolute, bugos o timos, and eternal. Hangtod na kana sa kahangturan, part of His perfect essence. Bahin kini sa kinaiya sa Dios. Ikaduha, the integrity of God is not the absence of sin or evil, but the sum total of His perfection. Now, of course, we think of integrity as absence of evil, absence of sin. Apan ang integrity sa Dios, ang iyang pagkamasaligan, is the sum total sa iyang pagkahingpit, perfection of His attributes. Muna ikadua, ikatulo, ang pagkamasaligan sa Diyos is not maintained by His rule as sovereignty. Dili. It is His immutability, ang iyang dili na mausab, and unchangeable self. Di na gyud siya mausab. I am the same yesterday, today, and forever. Ang tao, habi nimo, has to maintain his integrity. Diba? Kinahanglan siya mag-maintinar yun. Pabilin yun siya sa integrity. He has to make decisions. Many, many times, man has to make decisions. Diba? Kung kagainon nga, all of life is decision making. Mataglihok yun, matagutlo, matagutling sa imong kinabuhi. Muhimog ka mga desisyon, which is for integrity or against it. Now, if you make too many decisions against sa imong pagkamasaligan, you no longer have it. Basta, mawagtang. It's no longer a standard in your soul. And this is what is going to happen sa diha nga mawa kini ilang sa pagkamasaligan lang integrity. O that implies that you maintain your integrity pinagi sa imong kaugalingong kabubuton. And we are constantly making decisions to maintain, i-maintinar gyud ang atong pagkamasaligan. So, you can actually say nga ang tao ana ay pagkamasaligan karon, but not necessarily tomorrow. Kita niyo? And a person who does not have integrity today, pinagi sa series of decisions, cannot come to have integrity. You see?
So, we were accustomed to thinking of integrity in terms of decisions. Sa atong himo mga decision. Integrity in the human race is always maintained by decisions. So, pinagi sa imong desisyon lagi. Kita ni mo ang issue. Sabi ni mo, integrity is something you do not always have. Unless, gawas kon ikaw kanunay yung himo o husto tukmang mga desisyon. So, integrity is something that you maintain by decision sa atong pagkasakop sa kaliwatas tao. But not so with God. Kita ni mo? Lahi. With God, it is entirely different. God does not use His sovereignty to maintain His integrity. Ang iyang pagkamasaligan, absolute. Why pagkausab? Immutable. Unchangeable. He always had it. He always will. Kanunay ginang naadiha. God does never have to make decision as to whether He's going to be honest or dishonest now. Because He cannot be anything but honest. Basta. God never has to make decision as to whether He has to be righteous or unrighteous. Kaya naman, tungod ka He can always be righteous. So God does not use His sovereignty nga iyang mamintinar ang iyang pagkamasaligan. And we are emphasizing this tungod kay dunay hinungdan. God is perfect stability. Perfect. Hingpit. Ang tao is instability. Is unstable tungod kay he has to constantly make a decision. Kita ni mo? You may have integrity today, but not tomorrow. O kini nagaagad sa imong mga desisyon nga imong himuon. Paminaw. If you are subject to bribery, if you are subject to influence, peddling in any way, you say, no. That is integrity. The first time you say yes, you no longer have integrity. Kita ni mo? So, ang imong pagkamasaligan, integrity, is maintained by your own volition. Kita ni mo? Ang imong yung kabubuton, and it cannot be lost. And it can't be recovered. It can't be lost, and it can't be recovered. Therefore, there is a certain instability in human integrity. Always, it's a matter of volition. Volition. Kita niyo? So, okay. I hope nakuha niyo ng puntuan. So, point 3. Ang punto numero 3 is extremely important. Paminaw. Tungod kay while we as creatures are unstable, whereas God cannot and never be unstable. Kung diha, there lies our temporal and eternal and perfect security. We noted this under concept of security. Punto numero 4, at that's number 4 point. Ang pagkamasaligan sa Diyos is not maintained by self-righteousness of man. Dili. Kaya daghan mga tao nagadahom nga if they sin or fail in a certain way that ang Diyos is in disgrace. Did you know that? There are a lot of Christians wandering around that say that nagunahon na niya na, nagadahom niya na, you dishonor the Lord. It's impossible to dishonor the Lord. The Lord is not subject to dishonor. And that is a misnomer.
that we hear a lot of times. Kanunay gito makadungog yan na, so and so has dishonored the Lord. You're kidding yourself. It's a piece of arrogance in your part to think nga something you can do can hinder God's plan or in somehow dishonor God. You cannot stop God's plan. Dili in taon ni mahunong ang plano sa Diyos. Ang plano sa Diyos is going to go through you, around you, or over you. Apan dili ni mo mahunong ka na, sabot ka. You cannot stop it. And the idea that you failed does not mean that God failed. So, sabtag po na. Din nila mo na kinakutob, din nita mo hunong sa point number 4, o gatong ipadayon ni ang point number 5, ugba. Magampo ta. Amahan na mong langit nun. Salamat kami kanimo sa imong grasya, nga mong ipahimos lang ng adlaw. Inaog nga kini masilsil sa among alimpatakan. Mutuhog kini sa among kalagog, among kining gamiton sa among adlaw-adlaw panginabuhi. Bahin imong pagkamasaligan. Salamat o Diyos sa mga punto sa kamaturan nga among nakatunan ni adlaw. Salamat ni among Bible study through the YouTube pinaagi sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi ron kami makapadayon sa among daily intake, persistent, consistent nga pag-assimilate sa imong mga kamaturan. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.